Mga motoristang di kapaabot sa go signal ug magsigi og overtake mo isagad nga hinungdan sa mga disgrasya ning Simanaha sa Dan and Bacalso sa Talisay City. Duha ni ini nahuli kam. Ang live report ni Femari Dumabo. Fem? Yes, Luan, may nila nga mga minor injuries ra ang naangkon sa mga dalambigit sa maong disgrasya. Kanunay ang pagmonitor nining mga sakop sa City Toda dinhi sa Talisay City Command Center din usa sa mga gibantayan niini ang mga malambigit sa disgrasya. Ug sa ilang talaan padayong nag-una nga rason sa disgrasya ang mga magbiting the red light o di kapaabot sa go signal ug ang mga magsigyog overtake. Sama na lang niining nahitabo niadtong Lunes pasado alas 7 sa buntag dinhi sa Dan and Bacalso pa northbound. Kining duha ka mga motorsiklo ang niminor na sa ilang pagpadagan kay naka-warning sign na alang na sa stop signal. Ang nagsunod nga motorsiklo ang gingong misway unta pagbiting the red light. Ang mibangga sa naghunong na nga motorsiklo. Hinungdan nga natumba ang gidumbol nga motorista. Samtang natumba og naligid sa Dan kining motorista, human siya na saghiran ining motorsiklo nga mi overtake na, mi kalit pa gyud sa pagliko. Nahitabo kini sa susamang lugar niadtong Agosto 12 sa buntag. Pasabot sa City Toda nga makita sa monitoring sa CCTV nga ang maungsad ang motorista. Ang nagsigi na kini pag-overtake hangtod nga nakadisgrasya. Yes, kanulayo na gid nato ang pantay kanunay, labi na gid ang proper distance nato. Mao gyud sagad nga mahitabo kana bitaw masayop ang ilang pagtrakulo sa lugar hangtod nga magkaigo na noon sila sa isig kasakyanan. Samtang gihold sa City Toda sud sa duha ka adlaw kining mga bike nining duha ka mga minor de edad nga siklista. Human nga hapit sila madisgrasya niadtong Sabado. Sa diha mipadayon gud sila sa paglabang sa intersection bisan kun stop signal sa ilang bahin diha sa may Calmar Junction. Gipasabot ni tumulak nga dili exempted ang mga bisikleta sa pagsunod sa traffic rules. Gipatawag ang mga ginikanan sa duha. Nipakita dayon ang mga ginikanan. So ang usa sa mga ginikanan matod pa nila nga ilan na kuno tong gididan sa pagbisikleta sa gawas apan matod pa nga di jud kuno mapatuon nila magkawat-kawat kuno pagbisikleta. Unya ato lang gipahinumduman ang mga ginikanan nga kining maong violation sa kadalanan way gipili mabisikleta ka man reckless driving ang atong gi-issue sa mga bata. Luan dugang nitumulak nga kung subling malambigit sa susamang traffic violation ng mga minor de edad nga siklista. Hayan nga turn over ni sila nga to sa DSWD ug tun-an ang posibilidad nga pasakaan og kaso tungod sa pagpabaya ang ilang mga ginikanan. Luan? Daghang salamat, Femari Dumabo.